and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Kabilin nga gikan pa sa atong katiguangan. Teka diyo. Kining talagsaong lahuptan ko ang abilidad. Ilabi na ang pagpanambal. Gikan pa kini sa atong kaliwatan nga ako ang napinlan. O usa ka ninyo, mao ang angay nga binlan ko niinig maong abilidad. Usikin sa kanamo ni Sindo ang bindan mo sa imong abilidad. Teka diyo. Ikaw, Sindo. Unsa? Ikaw, Sindo. Ikaw ang angay binlan. Tay. Pero nganong si Sindo? Nganong si Sindo man teka diyo? Simeon. Ako ang magwang. Ako matingali ang angay gyud nga bindan niya ng imong abilidad nga nakuptan. Ako ang angay bindan sa maong kabilin. Apaluha kanimo ang hiyas nga angay binlan sa maong abilidad, Simeon. Unsa? Naakag Sindo ang hiyas nga akong kipakita aron binlan sa maong kabilin. Teka diyo. Kung mao ka na, ikaw maigo tay. O ako'y pagsupak. Manoy Simeon. Salamat, Simeon. Paabuton ta ang ulang pagdako sa buwan aron mabalhin ko ang maong kabilin, Sindo. Teka diyo. Mauday na ang nahitabo, Daddy Jimmy. Oo, anak. Swerte pa kayo, may kay nakapalayo mi sa minahan. Ug kaluoy sa Dios wa mi maunsa. Nabalaka kit ko, Daddy. Nakuyawan kit ko kay di naman ka makontak. Anak, muha na. Dili talag sa akong abilidad ang ipili ni Tatay Kadyo kang Sindo. Nagkasiguro ko niya. Si Sindo ang angay binlan ko niining nahuptan kong abilidad. Nganong dili pa na ko ang bidlan ni mo, Tatay Kadyo. Si Sindo ang dunay hiyas aron makapanag-iya sa maong kabilin. Tagay. Oh, Tagay to Max. Tagay na sa bilin. Ngano ka ha, Sibion? Yaro-kyaro kung nagkadihag butilya taon sa sumpawat nga bino, ha? Nang syuktong. Ano maka? Ha? Samta ko na ko, be? saan nila ko ba? O ara ni. Saan nila ko? Kaila ko ni mo, eh. Ano maka? O sa'yo problema? Diba nga, di ka? Pero, ayaw lang ng kwarta. Ko'y kwarta. Ayaw lang labuta, ha? Biyaro krasan. Gano lagi ka, oy? Bay butoy. Ngil argi day kong pagkaanak no. Ha? Nung ilaan ko taon? Paano mo sabi, be? Tubagaw na ko. Ngil argi day kong pagkaanak ng ako batasan. Paano mo lagi nasabi? Pasabtin mo muna ako. Be. Ayaw na. Kalimtin lang gipangutana ko nimo. Oh, Sindo. Inom ka do, day. Tagay ta. Oh, nag-inom ka? Nga naman. Wala. Ginahalan ko mo inom. Bahin ba sa kabilin? Ano yung kabilin? Kanang gitanom ni Bambina nga kahoy nga buto-buto. Muna yung kabilin niya. Uso na siya. Kaya banan? Oro sa ba? Nasayod ko man ni Simeon. Nga nalain kas gisulti ni Tatay Kadyo. Ako na lain. Paano mo nasabi? Kamaon. Kamaon na na eh. Biliban ako eh. Dali arkaton ba tayo eh. Mani Simeon, bisag di ka pa musulti ka na ko. Pero gibati na ko. Yawa ka makauyon sa nabati mo kang Tatay Kadyo. Kung wa man ko magkauyon, Sindo. Wala ko may mo. Iya ka na desisyon. O, respetuhan ko na. Napasabtar ko ninyo. Bebe, unsa mo yun na inyong istoryahan ron ha? Kabili ni Tatay Kadyo, bay butoy. Ha? Kabilin? Unsa kabilin na? Bulawan? Kwarta? Ang abilidad ni Tatay Kadyo nga nahuptan.
Ay, kanang tutho ko lima. Mauna siya. Usaw na, ha? Sindo, ayaw sulang mo kaugalingon. Okay ra kayo ko. Okay ra ko. Manoy Simeon. Ang pingilag yun, ang ibilin tatay Kadyo kanimo. Talagsaw na kayo ng abilidad. Di na basta-basta ng abilidad. Timani ka na. Manoy Simeon. Sindo. Bias manoy ni mo. Ikaw yun ay gibinlang tatay kadyo sa mga abilidad, ha? Kanang tutho ko lima, ha? Kanang mga gawm-gawm ron. Pero di pa ko andam bay butoy. Aw. Uli mo ganahan. Ari lang na nako, may dawato na nako. Bitaw. Ay, joke na to. Pero may Sindo. Usa mo gini nagkabili ng iingon ninyo, ha? Kuyawan nakikuha na da. May Sindo. Unsa mo gini na? Nakasiguro ka ba yun, Kalyo? Una edad, nakasiguro na ko. Si Sinto ang akong binlan. Pero dili si Sindo ang manguwang. Si Simeon. O siya ang agay binlan sa maong kaalam. Si Simeon. Oh, Siya ang manguwang. Siya ang agay unang nga binlan sa maong kaalam. Sa kabilin sa atong mga kaiguan. si Lola. Pero wa kaniya ang hiyas nga angay kong binlan sa maong kabilinay. Naakang Sinto ang angay. Siya ang angay maghuputi ng maong kabili. Di mo sugot si tatay. Bahala ka, Kalyo. Ikaw ang mahibaw sa tanan kung unsa imong desisyon. Respetahan ko. Pero si Simeon, wa ba masyang muyo nga dili siya ang binlan mo sa maong kabili? Gusto ka ang Lola edad. Nasakmoyo ako. Wa ako makayo. Ako kinunta ang aking pinlan sa maong kabili. Sabi ni tatay Kadyo. Ako. O dili si Sinto. Okay, pre, okay. Uy, sa pa yan, pre. Ya, sige. O pasensya na nga mauna ang resulta, ha? Wa yung ko magdahom. Oo, nakasabot ko, pre. Okay, pre. Sige, bye. Ay, kamakauuaw. Nauaw ko. Buset. Wa maayo ang mga higala na ko nga nagbatambal kang kadyo. Pasensya na, Sir Jimmy. Og dili sila maayo sa akong pagtambal. Gihangyo ko ikaw, kadyo. Gihangyo ko ikaw. Pero gipakauwawan ko nimo. Hey, BFF! What's wrong? Layo sa gitanaw, oy. Mura man to sa Isla San Isidro. Kumusta na ka siya sa? I knew it. Siya ginang imong gihuna-huna, si Sendo. Ambot pa BFF, oy. Galit lang git siyang nisod sa kong nahuna. Oh, so meaning, na-miss ni mo siya, ha? Na-miss na ko siya. Yeah. Na-miss na ko si Sendo. Oh my! Are you in love? In love ka, BFF? In love ka ni Sendo? BFF. Tay kadyo. Tay, kumusta ng pamati mo? Sakit pa ako kalawasan, Sinto.
Tay, di gini mo mahimo nga maayong imong kaugalingon, Tay Kadyo. Dili na kaya sa kong kusog. Mura og dunay. Dunay na apektuhan sa akong kabukugan. Upaka sa akong likod. E dili ko mapagawas og maayo ang akong kusog. Tay Kadyo, Mao nga kinahanglan nga ibalhin ko na kini kanimo. Aron ikaw ang muayo nako. unsa? Duha na lang kaadlaw. Mao na ang pagdako sa buwan. Busa. Pangandami na kinisindo. Kay ikaw na ang manununod ng akong abilidad ganahuptan. Tay Kadyo, Ug paminaw maayos ito. Kay isukilon ko na kanimo ang mga angay mong tumanon ug angay mong likayan ni maong kaalam. Aron dili ka mahog sa kalautan. Tay, Paminaw ug maayos ito. pagkadaghan di ay, sa angay na kong matngunan, angay na kong bantayan. Maglisod kog tuman sa mga gisulti ni Tatay Kadyo kanako. Ilabi na ang tili ko magminyo. Ayaw pagminyo, Sindo. Aron dili ka maparehas ka nako. Nawad-an og mahal sa kinabuhi. Ang asawa pagyud nako nga mahal kayo nako. Mao ang nawa. Ug kun masayo pagyud ko pag-usap. Usa kaninyo ni Simeon ang mauha ka na. Kung mao ka na, dili ko makakita sa kong liwat. Dili ko makabaton og asawa. Kalisod. Di na ko kaya. Pangandoy na ko nga makabaton kong pamilya. Makabaton og mga anak. Ikaw ang binlan ko, Sindo. Ikaw. Busa. Tuman na akong gisulti kanimo. Ang akong kipahimatngon kanimo. Ayaw yun pagpakasayo. Maglisod ko, Tay Kadyo. Maglisod ko. Nabatiin mong tanan? O, bay ba, Tay? Nabatid ko na ko. Ang iparasultihan nilang lulay dat. O ginabi na sa gisulti ni Tatay Kadyo kan Sindo. Unsa? Nganong si Sindo bagyan ang ipiling tatay? Nganong dili pa ako? May Sem, basin ba yung doon ay rason sa Tatay Kadyo ni mo nga nung dili ikaw? Pero ako pa ni mo, no, bay? Maglipay ka, oy. Imagine, ha? Dili magminyo ang makabaton anang kabilin. Di ka makabaton og anak. Di ka mahigugma. Arway masakitan. Way mawani mo. Una-una, anak. Kalisod, anak. Munot, ako pa'y ikaw, umalipay ka, oy. Pero mas malipay ko kung ako ang gibinlan sa maong kaalam. May buti. Ano umalipay ba ka? Dako kayo o kay kayo na nabadato ko. Kung naan ako ang maong kaalam ni Tatay Kadyo sa pagpanambal. O, unsa? Madato niya ako. Makortanaw niya ako. Gamhanaw niya ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!